Sa unang panahon, sa wala pa mailhi ang lugar nga karon, nahimong usa ka barangay sa Quezon, Bukidnon. Kini usa ka halapad ug hilom nga kapatagan. Wala pa gani makapuyo ang ubang mga tawo didto ug bisan ang atong mga igsuon nga mga katutubong manubo. Panagsara makaanhi kay kasagaran nagpuyo sila sa kabukiran. Ang nahisgot na lugar napalibutan sa dagkong mga kahoy, halapad nga kasagbutan ug preskong hangin nga gikan sa kabukiran. Adunay usab mga suba ug mga sapa nga tin-aw ang tubig. Ang mga yuta matambo kaayo angay tanuman sa nagkalain-lain nga pananong. Apan, sa wala pa kini nadiskubrihan, nagsugod ang Sumilanon sa malayong lugar sa Sinait, Ilocos Sur, sa Luzon. Niadtong panahona, adunay usa ka lalaki nga ginganlan og Lumin. Nailhan siya sa ilang lugar nga usa ka kugihan, maisugon ug madiskarte nga tawo. Si Lumin mahilig kaayo siya sa pagpanguma ug kanunay naningkamot aron mapalambo ang iyang kinabuhi sa iyang pamilya. Ilabi na naa na siya'y asawa ug anak. Bata pa lamang si Lumin, pangandoy na niya nga makakita og usa ka lugar nga iyang angay kapuy-an uban sa iyang pamilya ug himuon niyang uma. Ug didto magbuhi og mga hayop sama sa kabaw, kabayo, baka, mga manok ug uban pang mga mananap nga pwede niyang buhion. Ug labaw sa tanan, didto niya magkuha ang iyang mga panginabuhian pinaagi sa pagpanguma. Simple ra kaayo ang pangandoy niya. Kay si Lumin nagdako nga ultimo lamang. Nagdako siya nga puno sa paglaom nga usa ka adlaw makalakaw siya ug makakita og bag-ong lugar nga angay sa iyang mga pangandoy. Mahitabo nga manindot ang iyang kinabuhi. Usa ka adlaw, miabot ang usa ka madulom nga yugto sa ilang kinabuhi ug sa kasaysayan. Ilabi na sa iyang kinabuhi ang pagsakop sa mga Hapones ug nahitabo ang panahon sa giyera. Tungod ni ana, naapektuhan ang panginabuhi sa mga lumulupyo didtong lugara. Ug apil ni ana ang pamilya ni Lumin. Ang kagubot, kahadlok ug kakulangan sa pagkaon maoy hinungdan sa lisod kaayo nga kinabuhi sa mga tawo niadtong lugara. Usa ka gabii, sabtang ang pamilya ni Lumin sa sulod sa ilang gamay nga balay, misulti siya sa iyang asawa. Dili na siya masauna ang atong lugar. Pagkahiubos, niyang giingon. Daghan na kaayong mga sundalo ug labi na ang kagubot. Grabe na. Dili na ni luwas para sa atong mga anak. Nag-alang-alang mitubag ang iyang asawa. Unsa man ang atong buhaton, Lumin? Dinhi man kita na tawo ug nagdako. Dinhi ang atong panimalay. Mahilom si Lumin sa makadiyot ug dayon miingon. Mulakaw ko. Mangita ko og lugar nga luwas ug adunay maayong kaugmaon sa atong pamilya. Gusto unta mauban ang iyang asawa ug mga anak. Tungod sa kahadlok basin unsay mahitabo kang Lumin. Apan, gihangyo ni Lumin nga magpabilin sila uban sa iyang mga ginikanan. Gipasabot niya kung unsay angay buhaton niya. Ug kini taod-taod nasabtan gihapon sa iyang pamilya. Sa dihang nahibal-an kini sa ilang mga silingan,
Gipangataw-an lamang siya. Ana sila basin mamatay ra si Lumin sa iyang pagbiyahe. Kay dili lalim ang ginadesisyon ni Lumin. Apan, wala tagda ni Lumin ang mga sulti sa uban. Sa baylos, siya nagampo sa Dios nga labaw nga makagagahom. Ug misaad si Lumin sa iyang pamilya nga mobalik siya ug pamatud-an nga sakto ang iyang mga desisyon sa iyang kinabuhi. Pagkasunod adlaw, gisugdan ni Lumin ang iyang paglakaw sa ilang panimalay. Bitbit niya ang paglaom kay isog ug pagtuo sa Dios. Dili sayon ang iyang pagbiyahe. Naglakaw siya gamit lamang ang iyang mga tiil, padulong sa pantalan sa mga dagat. Milabang siya sa mga bukid, kalasangan, ug layo kaayo ng mga dapit. Usahay matulog siya sa ilalim sa mga kahoy. Ug usahay, hapit na siya mahutdan og pagkaon. Gibati siyag mga kagutom kaguol. Pero nawala siya nahutdan og panlaom. Sa iyang paglakaw sa pipila ka tuig, daghan siyang nakaila og nahimo niyang mga higala ug madaghan siyang mga nakatunan sa kinabuhi. Nakabot siya sa daghang lugar ug nakaila usab ang mga atong mga igsuon nga mga katutubong manubo nga nagtudlo kaniya sa lain-laing paagi sa pagpanginabuhi. Tungod niini, mas misamot ang iyang determinasyon nga dili mo surrender sa iyang mga pangandoy. Usa ka adlaw, samtang naglakaw siya sa usa ka halapad nga lugar nga daghag bukid ug kakahuyan nga karon gitawag nga probinsya sa Bukidnon sa Mindanao. Nakabantay siya sa talagsaong katahom sa maong lugar. Hilom ang palibot ug daw puno kinabuhi ang kalasangan. Napintas ti lugar. Mihunghong siya sa iyang kaugalingon. Matambok ang yuta, presko ang mga hangin, ug daghan kaayong mahimong tanuman dinhi. Samtang nagsuroy-suroy siya sa palibot, nakita niya ang halapad nga yuta nga mahimong umahan. Nakakita usab siya og tin-aw nga mga batis nga mahimong kuhaan sa mga tubig. Kung naa lang dinhi ang akong mga pamilya, malipay gayud sila. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Sigurado nga maayo ang kinabuhi. Nihilak si Lumin sa kalipay kay tungod kay nakit-an na niya ang dugay na niyang gipangandoy. Tungod niini, nakahukom siya nga mobalik una sa Luzon aron ipahibalo sa iyang pamilya ang iyang nadiskubre. Papalik niya sa ilang lugar. Malipayong midagan ang iyang asawa ug sa mga pagsugat kaniya. Lumin, nakabalik ka na. Malipayong giingon sa iyang asawa. Bisan pagod siya mipahiyom siya og miingon. Aduna ako'y nadiskubre nga lugar sa Bukidnon. Layong dapit sa Mindanao. Hilom, presko ang hangin ug matambok kaayo ang yuta. Didto kita magsugod og bag-ong kinabuhi. Tatang, tinuod ba? Daghan ba og mahimong tanuman didto? Daghan kaayo anak, tubag ni Lumin. Pwede ta makatanom og mga mais, gulay ug uban pang mga pananom. Bisan gani humay anak, makabuhat ta didtog mga basakan. Human sa pipila ka adlaw nga paghunahuna ug papangandam, nakahukom ang pamilya ni Lumin nga mosunod kaniya padulong sa Bukidnon. Sa ilang paglakaw nga miagi silag mga kalisod ug usab sa ilang mga biyahe, usahay kusog ang ulan ug usahay kinahanglan nila motabok sa suba ug sa kainit mobaklay sila. Sa dihang, hapit nakapoy kaayo ang iyang asawa. Nangutana kini. Lumin, hayop pa ba? Mipahiyom si Lumin ug mitudlo sa halapad nga yuta sa ilang atubangan. Duol na kita,
dinhi kita magsugod sa atong pagbag-o sa atong kinabuhi. Pag-abot nila didto, nagtukod sila og gamay nga mga balay ug nagsugod sa paglimpyo sa mga yuta aron himuon nilang puy-anan. Adlaw-adlaw silang nagtrabaho, nagtanom, naglimpyo sa yuta ug nagatiman sa ilang mga pananom. Tungod sa ilang kakugi ug pagpaningkamot, hinay-hinay nga miuswag ang ilang kinabuhi. Sa paglabay sa mga panahon, mikaylap ang balita bahin sa maayong yuta nga nadiskobri ni Lumin. Daghan sa iyang mga kababayan nga taga Ilocos, mga Ilocano gikan sa Luzon, ang miabot aron tan-ahon ang lugar. Lumin, miingon ang usa kanila. Tinuod gyud ang imong giingon, nindot kaayo ang lugar. Mitubag si Lumin nga nangisi. Kung maningkamot kita, mahimong masagana ang atong kinabuhi dinhi. Tungod niini, daghan pang mga Ilocano ang namalhin ug namuyo sa lugar. Hinay-hinay silang nagtukod og mga balay ug nahimong usa ka komunidad. Sa ilang pagpuyo dito, kidala nila ang ilang kultura, tradisyon gikan sa Ilocos. Sa ilang handaan, makita ang mga pagkaon sama sa mga pinakbit, papaitan nga kinanding, ug banpang mga Ilocano nga luto. Sa ilang mga salo-salo madungog ang mga tawo nga moingon, murag naa ta sa Ilocos. Lami kaayo ang pinakbit. Tungod niini, daghan niingon nga ang lugar mura og Little Ilocos sa Bukidnon. Sa paglabay sa mga tuig, nidako ang pamilya ni Lumin ug nidaghan ang mga tawo nga namuyo didto. Aduna pagani usa ka duol nga lugar nga gitawag og Sitio Sinait. Tungod kay daghan sa mga namuyo didto gikan sa Sinait, Ilocosur. Para sa pagpasidungog kang Lumin, isip unang nadiskubre ug nagpuyo sa lugar, ang komunidad nakahukom nga ipangalan ang lugar gikan sa iyang ngalan. Gikan sa ngalan ni Lumin nga unang tawo diri sa barangay o gipanganlan og Lumin Tao nga nahimong ngalan sa barangay. Hangtod karon, ang mga residente sa barangay Lumintao padayon nga nagpasidungog sa ilang kasaysayan ug ang ilang kultura. Matag tuig kung moabot ang araw sa Lumintao, adunay dakong selebrasyon sa barangay. Magkahiusa ang mga tawo sa lain-laing kalihukan sama sa parada, sayaw ug mga dula. Usa sa pagkadiskubre ni Lumin, maoy adlaw nga gibutyag ang araw sa Lumintao, ang Marso 23. Ug usa sa pinakahinulat nga kalihukan mao ang tanghalan sa teatro, diin ginadala sa mga kabatan-unan ug sa residente ang sugilanon ni Lumin. Ang iyang pagbiyahe gikan sa Luzon, ang iyang mga pagsulay ug ang iyang pagdiskubre niya sa mga yuta nga nahimong barangay sa Lumintao. Pinaagi niini nga dula sa selebrasyon, napadayon ang paghinumdum sa kaisog, pangandoy ni Lumin. Ang iyang sugilanon nahimong inspirasyon sa mga lumulupyo nga magpadayon sa pagpaningkamot ug panighiusa. Busa, hangtod karon, ang barangay Lumintao dili lamang usa ka ngalan sa lugar, kundi usab kapahinumdom sa pangandoy, sakripisyo ug paglaom sa usa ka tawo nga nangita og bag-ong kinabuhi alang sa iyang pamilya.